Rin. Wala lapod si Papa, guys. Hambal di rin. Diya lah. Daghan kayo. Hala. Nakuha sa punoy sa Ada daw. Ay, ako na gid ay. Ang makuha. metrakito. Makasabaw gid ka. Dami tamis rabay sabaw ang kon guys pag parotpot. Parot-pot na dako ana. Parot-pot na lampuhan. Di man lang puhon. Kani siya unsay tawag anak pa. Unsay kuan na pa? Ha? Senator? Pare. Ay, tako kayo. Anong laya, guys? Uy, ha? Ha? Ang dining gisa pa rin kayo. Paulo ko. Ay, hindi man. Ano siya, guys? Lampuhon niya po ni siya na kuan, guys. Lampuhon niya po ni siya na isda. Hari ani, guys. Lampuhon hon dako na. Guys, next video na mo ni guys. Ay, sige, uban-uban kay Papa kay para mutabang ko ni guys. Tara guys, oh. Baldin ako. Napod mi diri sa tulay. Ha? Imong gingnan eh. Oh, may isda yun. Paabot na ni ba? Paabot dito. Uy, kikilo no. May kikilo. Oh, dyan. Magdala. Ang gayo. Sabaw-sabaw mo ito kayo hindi dinig. Ano na ito? Ulit tayo laya. Lamang giping nailaya ba? Rin. Isda rin. Uy. Isda. Apay inana oh. Moon! Woo! Guys, unsa na isda pa? Unsa na isda? Buwan guys, buwan. Sus, buwan ra baya karon guys to. Buwan na karon. Ito sinabaw. Dami king sinabaw bay. Man sa pa ito. Dako makabugtas na laya. Dako jud siya mura siya ug Ano bangus. nagpasul pa? Ha? Bangus.
kay ni siya. Prituhon. Prituhon lang na ko na. Ayaw! Sabaw eh! Lagi sabaw guys. Oh. Dah. Ano? Dah. Oh, na. Wala ka, pasayan mo eh. Gani. Dako ni guys, pero ang pinakadako, Sara. Dako na siya guys, pero ang pinakadako, Nara. Ha? Tom na naman. Dah. Na, gamay. Na. Tolong. Apa ni siya kuan ma? Kanang kamukha ni siya gisaw.